Binilab po nun. Hoy, napao. Gamay ra yung dilaban. Tamo na ka. Klasa na. Sama nga. Pagay, takahuman diri. Itsahan na po daning baho kayong langsa. Kailangan ako yung mula ba anak, mabuntis man ko. Baka ito pa rin dudong giro, no? Tabayong ko ito sa kalipi kay Christmas party raw nila ron. Dong! Sabay ta ba? Ha? Sabay ta? Asa man ta? Ato ta sa barangay kay Christmas party raw sa kalipi ron. Karon? Oh, naikaon na ako kayong kaon dito. Uy, dito na ba? Oh, si Uno na dito na ba? Nyon saon man taningan ang laba, pamangko pre? Guys, ana ka dali rabi to. Nakasabang ko sa akong asawa na diya sulod. Hinayal lang imong baba na diya sulod. Di man nakabantay na man sulod. Gani no, hinigawas lang ginano. Biyaan ko ni gawas niya wala ko dire, patay gyapon ko ni guli. Adala lang laban nimo dito na tiwasa. Ay saong ka ko ni ha. Oh, asa na pud mo? Ikaw Jimmy ba sige kag panggalgal akong bana ha? Kablo ka na ni trabaho diha. Ang laban na ba? Si panggalgal. Mo to kay gimuha dito. Ang dalungnan mo akong bana. Kaon no gimuha dito si pagdala ng bana nako na trabaho diha. Ikaw ay ipare akong bana sa imo way trabaho sige naglakaw-lakaw si pamarti, si pangasay. Ay, Christmas party sa kalipi ba? Di ba? Membro man ka pre? Sa membro nga, di man na membro akong bana sa kalipi. Ako ray membro ana. Wa man kay ko niadto kay buntis ko. Ikaw dam, membro man ka, dapat mo tambong ka. Unsay pulos pagka membro nimo kung di ka mo tambong? Ay sos, ay pagbuot Jim. Ug mayanda ko sa dalan mo tabang ka. Ug naong pa lang ko gaon Jim niadto nako. Ay ko gipareha nimo nga naong kagaon pero mi ko asay mga kaon mo adto. Sag asara. Dapat membro ka, maadto ka kay Christmas party, responsibilidad nimo na. Og muutang kag kwarta sa grupo, abdik ra ba kay kanya, di ka mo tambong-tambong. Ang maayo man ako nalay adto niya. Dire lang ka. O unsay makaon dito, dalan lang punti ka. Wala sakto pre. Mapay ikaw na ni proxy pre. Okay ron tag ikaw ni adto mismo ganiha. Pero kanang may hapit-hapit, galgal-galgal, kabalo na kog asa na padulong, dili na dito padulong. Ay pre, una lang ko dito. Apas lang. Abot ko dito ha. Pre, sabuton sa namon ni apas ako. Apas gyud, sige apas. Makabalo lang ko nga ni apas ka. Diba dakong gupot yun ni Ron, awa. Tingag makasulod pa ka diris balay. Bakas dudong dire, no? Tuon na ako, be. Go! Ayaw kinaka. Dili tabi kay init kayo. Asa man di ka madto kasayo ba nimo nang labak ko eh. Uyog ta ba? Christmas party karon sa kalipi. Nakapit kaon dito ron. Karipi ig saba ba? Tara, sabi ta. Diris Jimmy ganiha giagda ko dito nga nakahiring man ang asawa diha nga pastang yawayawan na. Wako kakuyog. Say maayo ani. Sibat na lang. Kung unya na panadali ilag litson ba? Grabing litson ito yung kabaga-baha eh. Musibat ko iniguli na ko. Ipas. Magdalagi kag sudan no. Kuan ba? Pasalubong nga sudan ba? Sige ay saba. Tara. Tara. Ig saba. Asa ta agi? Si Jimmy, asan si Jimmy? Tuan na dito na. Pasang kita. Wa ka bantay ko asawa tara. Dong? Asa to gilipat guru ko ay? Dong?